Okay guys, dito karon sa Surusuro River. Kaya itong mga kauban rin mga batang nagpabugnaw sa suba. Wow. Tingad to no. Atong interview ron ganun na sila nga rin. Ngano na mo dire? Nangaligo. Nga naman, igang sa inyo? May tubig. Uy, agas day. Ipalaila. Jeralen, taga. Nasaw. Sursuro, ngan. Kasi ngan. Ngan. Ha? Seto, kan nadagnay ba? Imo, gwapo. Sursuro, angan. Frances, kuyawa, iko. GR, kinakusgan. Tingnan ni Burmisaw na. Pubo patanan. Kuya Misaw na, umay Malaysia karon. Lesson pubo ta maligo. Tingnan ni Misaw na. Kana dia mo kaliguan na dia. Say mano miog gabi eh. Awang poy mano lagi og adlawan. Nga name sa una, wa may mga lingaw sa bahay, mga ligo, may dire apason may mama og kuan bunal. Ay usahay sumangil ko eskwela na ni gule. Ligog suba hubo tanan. Pauga sa mga basa-basa ginagmay nagkuan ole. Iles. Mura rago na ligog suba. Guys, mana sila? Bye-bye. Bye. Tata guys.